Mihigda ang usa ka babay sa tunga-tungang bahin sa karsada, gumikan kuno sa gihambing niya nga problema. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Nakugang ang mga motorista diha na agian nila ang usa ka babae nga nahigda sa tunga sa karsada dapit sa B. Rodriguez sa Dakbayan sa Sugbo. Taon-taon miabot ang mga responding officers nga naglakip sa traffic enforcers og doon na usay pulis. Gibangon o gisagakay kini sa reporter nga nagcover og istorya unsay nahitabo kaniya apan maglisod kini sa pagistorya. Nakupti nagmay sila, ma'am. May patawagan? Asay mo sa mo na sa bago, ma'am? Bakit telepon? Asa ka mo uli? Bulakaw. Gisakay siya sa ambulansya o gidala sa Cebu City Medical Center. Gisaysay sa taxi driver nga pasahero niya ang naasoy babay nga gihulagway na nakainom o nagsigi og hilak. May kinaog ang babae og mao na lang ilang nabantayan nga mihigda na kini sa tunga sa karsada. While gasakay sa kuha, nagsige na sa gilak. Anak na siya problema. Pero hubog kayo siya, sir? Medyo, nakainom. Ito ko nagkay ko, medyo, nakainom. Siguro na siya. Kamatay ko na siya. Kung mapagkamatay ka, ayaw ambak din sa taxi. Kaya maamong ko nimo. Sa pagkutlo nining balita, naatiman na sa tambalanan ang nasoy babae. Wa pa usay pamahayag ang mga otoridad sa posibleng aksyon nga pagahimuon nunod sa pagkabalda sa masakinan tungod sa iyang gihimo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.